Laing low pressure area ang idagdag mosulod sa Philippine Area of Responsibility ugma. Apan minus ang kahigayunan nga mamahimo kining bagyo. Alang sa dugang weather update aniya si Engineer Jomeric Larino, weather specialist sa Pag-asa Visayas. Ngayong hapon kini itong latest weather update karong adlaw natay tulo ka low pressure area na gimonitor. Ang una na diri sa habagatang kasadpan sa Ilocos ug ang ikaduha na diri sa silangan sa Apari, Cagayan. Kining duha ka low pressure area kanang extension na magpauwan diri sa Luzon, lakip na ang Metro Manila, samtang ang katulo diri sa silangan sa Mindanao ug expected nato mosulod sa atong Philippine Area of Responsibility within 24 hours. So wala siya epekto diri sa Kabisayaan. Ang atong forecast within 24 hours ang tibok sa Visayas, lakip na ang Metro Cebu, makasinatit ang init na panahon ug natay mga chance na mga patak na mga pag-uwan tungod kining localized na mga pagpanugdog og kilat. Ang hangin sa tibok sa Visayas hinay ngadto na sa kasarangan, gikan sa habagatang kasadpan ngadto na sa kasadpan ug ang kadagatan malinawan ngadto na sa kasarangan ang pagbalod. Ang dagat muhuna sa alas 8:39 sa buntag ug motaob sa alas 2:07 sa kadlawon. Ang atong forecast para ugma ang tibok sa Visayas, lakip na ang Metro Cebu, makasinatit ang fair weather ug natay mga isolated rain showers tungod kining localized thunderstorms. Ang range of temperature sa Cebu moabot sa 26 to 33 degrees Celsius, sa Bacolod is 26 to 33 degrees Celsius, sa Bohol is 24 to 32 degrees Celsius ug sa Tacloban is 26 to 32 degrees Celsius. Samtang sa atong maximum heat index sa tibok sa Visayas mo range sa 39 to 43 degrees Celsius. Kining heat index under na siya sa classification na extreme caution to danger. Napadayon ang atong activity sa gawas directly sa init, posible mahitabo ang heat stroke. Kaya mga kapuso, mag-inom tang daghan tubig, magdala og mga pananggalang sa init. Ang atong extended weather outlook para sa Biyernes ug sa weekend in general fair weather atong masinati, but natay mga isolated rain showers o kini mga thunderstorms. Ang range of temperature sa Biyernes 26 to 33 degrees Celsius, sa Sabado 26 to 33 degrees Celsius ug diri sa Sunday is 26 to 35 degrees Celsius. Ang adlaw mo silang sa alas 5:24 sa buntag. Para sa atong mga dugang detalye, mobisita ta sa atong mga official social media sites, sa atong Facebook account ug sa atong official website sa www.bagong.pag-asa.dost.gov.ph. Ikan diri sa Pag-asa Mactan DOST, kini si Jomeric Larino ug para sa Balitang Bisdak, maayong hapon.